Hello mga guys, may buntag kanyong tanan diya sa ako mga viewers na magapahon mga lamion. So, tanaw na ako mga magka-live mga guys kay murag lahi pa jud kay akong kuan ha. Nya, makonsensya po ko nga mag-live ko di ko magkatawa para ninyo. Magkatawa man jud ko. Pero bisa naglalain niya akong lawas, ako lang yapon naning kamot para ninyo. Sa namin buwan na di April. Ugma May 1, 2022 is a Labor Day. Ugma is Labor Day. Ang previous result nato is 2 and 5, 9 p.m. is 100 kuyawa ning resulta ganihi 100 kining 961 kabalo ko nga nidaog ani sa lucky number og 893 og kining 961 coding lucky number kabalo ko daghang nanaog ana kay namatikdan ben ako diaging semana or itong before niya labay nga 2 days o 3 days ago sa akong lucky number sige gawas ang 619 o 893 na ako gitagaan ng 893 pero wako kay nundong kung kisay pangalan sa akong gitagaan pero sa akong 961 sa coding na ay daghan na kadaog ana pero manghinaot unta ko sa ugma na ako nga pag live dunay moingon nga nakadaog ko mami sa coding o sa lucky number. So ari sa ta sa code sa 1001 is 499. Okay, ang kuan sa 09 man sindikit niya ang 1 is 4. So ari sa ta sa 961 ang code is 024. Ari sa tas 893 ang code is 3308. So mao ni ang akong code ha. Mang previous result. So kini bi ang akong code mugawas bi pud di usahay. Mugawas po ba ini usay akong mga code baya kay kana bayang pag-compute gamitan ba po na sa uban og syndicate og secret code og mga code-kuran sa lobby. So arita sa sit iha sit Sharon naman di kakita ng inag-edad yung 60 si tinta di ba 062 90 902 og 835 mga guys kanang kinibi ako mga number kundi mo on the spot karon mugawas pagka ugma like ganiha wa ni gawas ikaugma na mugawas man na siya so ang inyo yung buhaton na mas may mag-maintain mo sa akong mga number usa ka adlaw do ka adlaw makuha lang mo sa sit i-review ninyo panalitan karon panalitan ang akong
ang akong vlog karon is 1. Review ato ninyo ang April 13 nako. Kay naa mo gawas. Ari sa seat B ha. Saan na seat B na to Kanang paliog ko nyo review ang ganihang video nako. Na imo gawas dito gabi sa April 30. April 30 na imo gawas dito nga number gyud. Oh. April 30 tanawa i-review ninyo kung panalitan gani ang akong number di mo gawas karon ini kaugma. Panguha mo sa akong seat A or seat B mo inyong pustaan ini kaugma kay ngano mugawas man siya di man siya mo spot karon pero sunod adlaw ikaugma mugawas sad. Hay, pareho sa 961. Gahapon ako nang i-vlog. O 893. Ako nang i-vlog. Kung sabay nun karon ni gawas may nun sila. Do ka book number gawas may nun. Seat B. Arita sa seat B. 215. 215. So, ang inyong kuano na ko panlitan karon kini akong gi-vlog karon. Kini gi-vlog na ko karon kung dili gani ni ugma mo in this spot. Sunod ugma manggawas gid siya. So arin umana ta sa seat B. Sunod tag sa seat E. Ay. Seat E na punta ha. Seat E. Screenshot niyo mga guys, screenshot. Punta sa seat C. Bitaw sa tinuod bitaw mo gawas gid siya. Pare anang 893. Tanawan niyo na ako'y gi-vlog ana. Nigawas yo karon gi-vlog na ko atong pizza 30. Pizza 30 hinggawas. Wapot ta kay ano si naman ni size di ay 622 Sumaw na ha sitsi kana dagko na kay naglitra mga edad og 60 tinta kita na jud. Pero ang problema sa nag-edad og 60 og 70 kung pag-istorya nga di gipon mo kusgon di pud sila kadungog. So agi tay lusot ani sa edad og 60 og 70. Wa gidi ita kalusot. mga guys ako di bagi ko kay kakuan kay akong napagigod gibatsyag special oldro kanang mga special mga guys oldro jud na siya. So, special old draw ha, 561-543-146. Nya, ako na i-delete, screenshot na ninyo. Nya, akong mintin. Mintin ninyo, ha. It's 76 maintain. So screenshot ninyo.
Palihog kong reviews gahapon akong kuan basig na imo gawas didto. Karamihan ra ba mo gawas ang akong number mulabay gani. Labi na akong gi-video ganiha, katong nag-video ko nga nag-live ko. Og dinhi na natakutok mga guys niya, manginaot ko ugma kung may na akong pamati jud ako lang mag-live siguro ko kay na karon. Sige ko kasakit, kulang magong ko permis tulog niya. Sige ko uli uglit bitaw. O amo gud akong amo gud nasa England mo nang galisod jud ko karon. Nauli-ulian nga yung gamay gani inom kog tambal ni hapit sa kog kadiyot sa ospital. Pa-check up. So dinhi na lang takuto ba ugma timan ini yung ugma May 1, 2022. May apuruhan sad siguro nga to si Ruan. So dinhi lang ko kutabagan salamat sa palagi niyo sa pagsubaybay diri nako og good luck niyong tanan, good luck.